Nag-abroad ka? Garod pag-alalapay passport na gabrod kuma. Gabrod kag Taiwan ka kung kuna. Kay mami mo? Sunod ka na. Sabihin mo Pag-alala garod ti passport na tanong kwa. Ika ako dyan sa mo. Kag Taiwan kayo kinibisil kung kuna. Nga mari naman. Nga nasakit mo. Yan ti mari na nga sakit na kano. Limtig mo dagi talukpunan.